Okay mo padayon ta nila ni Ma'am Cristita Villarba and Ma'am Helen Arong, no? Ang atong mga gidapit nga mga cancer survivors. Now, nagisgot ta kaganina kung giunsa pagsugod or giunsa nga namatikdan niyo sa kaso nimo Ma'am Helen Sir, last year, last year, no? sir. So karon ang status karon nimo ongoing pa ang imuhang treatment. Treatment, sir, oo. So matod pa nimo within 5 years pa ang dagan nga sa proseso sa treatment dayon observation. Mao, sir. So dugay-dugay pod. Oo, sir. Now sa imuha ma'am kanang nagsugod ni atong 2000 2000 May. May na-diagnose. na-diagnose, naoperahan ka June 2. June 2, no? So the same year. Unya karong tuiga ni kuana ka 15 years. So 5 years after na-confirm nga it's completely free. So ma'am kung unsay imong gibati atong higayuna nga ni deklarar na nga complete free na ka sa maong matang sa sakit. Pasalamat jud dako sa Ginoo nga nakaabot pa jud ko og 5 years ato nga time kay yan naman gud sila nga basta maabot na kag 5 years murag kuha na jud ang imong kinabuhi. Inihap na. Dili free na ba? Free na. Oh, free na kay kanang murag mawa na imong cancer ato nga time di mo tuig ko ay salamat murag nawa na jud ay siguro ni akong cancer kay nakaabot man kog 5 years kay So ang imong kaso ma'am kini siya mo'y naghatag og paglaom sa ato ang mga pasyente karon no nga ni undergo pa sama ni ma'am dire. Kanang dako kay nimong kalipay. ako kana kong kalipay kay Murag nahuwasan jud. kuan man kanang og pinangga jud ko sa Ginoo kay di pa ko pinangga di wa ko niya gipaabot ani ron nga katuigan. Now, ma'am sa imong case last year, sir. how did affect you? Unsa man nga unsa man imong gibati no nga naanak ka niini unya kanang labi na gyud itong last year. Karon ma'am, unsa may imong feeling karon nga naapa ka wa pa ka abot sa 5 years nga kanang process no sa healing? Unsay imong gibati karon ma'am nga panahon na unya naunsa man ka napiktahan magyud kaayo ang imong pagbati ang imong kana Sa karon, di na jud kay ko apektado kay naa naman ko tambal nagpa-check up ko kung unsay kuan sa doktor sa ako kung naay check up sundon jud nako kung unsay imnon. Unya ang ako yung kaduhan akong pagkuan nag-ampog ko sa Ginoo. mo na importante sad. Mo may importante Okay, kay siya mong ginaghatag na to ani. wala imposible. Ning kinabuhi. Oo, sir. All right. So ma'am, kumusta pod? Unsa man poy kumusta man sad ang pamilya nimo nga pagkahibaw nga naa ka ani nga matang sa sakit? Sa may ilang Pero gibati. nag-uol sila pero kaning naoperahan ako nga nag-ingon ko na medyo na ako'y mga treatment, ako'y mga tambal nga ginainom o kaning gisunod nako ng mga kaning living sa healthy lifestyle lipay sila. So mo na karon nga murag ang kakulba nagawa. Nagkahinay ug kawala. Nagkahinay, no? Nya labi na ka nakadungog kang Ma'am Helen? Ma'am Cristita nga ni survive gyud siya. Sir. Ano? So murag makapadugang sa atong kadasig nga Kadasig. kini ato ra gyud ni siyang makasurvive gyud ta ani. No? Kay sa kang Ma'am Cristita murag kaingon man gyud ta nga siya mo sa gibuhing saksi nga moingon nga makakaya ra ni nato. So nakaya ang ganyan niya makaya ra pod nimo Ma'am Helen. No? Okay. Ma'am sa imuha Ma'am Cristita kanang giunsa man nimo pag-overcome no ang maong disease labi na gyud murag dako-dako man jud kag ma-share ani nga experience giunsa man nimo pag-overcome giunsa man nimo kining atong kaugalingon kung naa ka ani god daghan jud kag mga daotang hunahuna nya apil pa niini atong mga financial giunsa man nimo ma'am pagkuan tanan Mo ra jud ko lain gi kuan nagampo ra jud ko sa Ginoo. Kay wala ang Ginoo, wala sa takaron diri. Busa kana mangayo jud ta og kuan sa Ginoo ba nga
sa atong adlaw-adlaw gimbuhaton, yatang gayran, o ang ato sang lawas nga di sa ta magpasagad kay o ang ato bang lawas mabinay templo. Mao gyud. O nya o ang mapasagad lang po tagkaon sa mga kontra. O hinuon karon ako, wa man jud ko ingon nga kuha jud ko sa mga kontra nga pagkaon. So imo gyung gisunod. O gisunod. Unsay O gisunod na ako ato kuan sa wala doktor, pa ko na- paimangdo. O wala pa ko nahuman sa akong imo gyung gisunod pagkaron wala nimo wala. wala ka o naman. Back to normal na. Okay. Mao ni ang pag-enjoy sa kinabuhi, no? Anyway, kanang unsa man ka importante nyo ang kining sayo nga pagkahibaw or kanang gitawag og early detection, Ma'am Helen? Ang early detection makatabang gina nato importante kay tungod ang atong tutoy masig pati na sab ang atong kinabuhi. So importante gyud ang kinabuhi. Oo, sir. Alright. Okay. Ma'am, sa imuhang bahin, Ma'am Cristita, unsa man ka importante kining sayo nga detection, no? Nga mga pamaagi. Nindot yung sayo nimong madetikan sayo naamang kay madetikan nga bugon imo yung ipa-check up kay og imo gutong dugay-dugayon para sa among silingan akong giingnan nga kuanan na ang bugon. Wala man siya ni patuo ni dako ni buto dili naman mo kanang doktor ana. Mas maayo jud na nga og sayo pa imo jud nang ipakuha og mingon ang doktor nga ipakuha gina imo. Kay kanang early detection is the key to cure man. Now, arita sa inyong mga advice, kana no kay kamo man gyud mo mga survivors, unsa may inyong ika-advise unahon ti ka Ma'am Helen ngadto sa atong mga tigpaminaw. Akong ma-advise sa mga nagapaminaw karon, labi na sa mga kababaihan, kung naamoy madetect nga kuan bugon sa inyong tutoy, kinahanglan gyud magpa-check up o magpa-mammogram. Sumala sa gisulti ni Dr. Francis de la Serna ganiha. O ato gyud ang sundon ang ilang mga paghimangno kanato. Yes, sa imuhang bahin Ma'am Cristita. Sa ako sang bahin sa mga naminaw karon ilabi na sa mga kababayan kay mo dyan ay dali nga kuana na ning breast cancer nga ug do na man gani mo'y madetikan nga bugon or bisan wala mo'y madetikan basta mag-edad na mo og 40. Matod pa ni doktor katong mga abnormalities. No kanang di na abnormal. Okay. Bisan og kanang wala pa mo'y madetikan dili basta na normal mag-edad na mo og 40 kailangan jud nga magpa-check up jud mo sa doktor sa mga onco-surgeon. Kay mag-edad ko tag 40 ana naman gud magsugod ang atong mga naay mga lymph nodes ana o mo man dyan ay mga kuan good kasagaran gyud kay nagkuan man ko naka-volunteer man ko diha sa breast clinic ni Dr. Siguan. Nga ana jud ko nga kanang kailangan jud nga ipa-check up gyud before nga dili mo kuan ba dili mo buto na gani ang bugon kay og mo buto man gud lisod na jud kaayo nga maagapan pa sa doktor ba kay mingon naman lang dahil na ang doktor chemo lang tika dili na pwede nga matangtang o kay di naman na kuhaon jud sa doktor basta buto na nga kanang grabe na kay kayo pati yun usa na siya ang iya mga cancer cells una na mo decide ang doktor nga kuhaon ba na ang tutoy pero kasagaran gyud dili na. Ma'am, unsa man ka importante ang support sa family kay unas tanan kung kamong ang immediate family mo gyud nay mo maapektahan no after sa inyoha pamilya labi nagmasayod unsa may inyohang kuan ma'am ikahatag sad nga mura og advice ngadto sa mga family members immediate family members labi na gid katong mga naay pasyente kuan kanang sa ako lang no kay sa akong family support jud kay akong bana kay importante kayo ang suporta. Importante jud kayo ang support sa pamilya kay dili naman ka murag maluya gani imbis makaingon ka mamatay na jud ko ani kay kasagaran mo ingon baya na cancer umatay na jud ko ani dili oy kinanglan o pinangga kay kasi imong pamilya murag ang imong sakit gani mawawa mahupay. Dili ko ani mamatay dai kay pinangga mo sa akong family. Mao gyud. Ikaw sa imuha Ma'am Helen. Mo sab ang suporta sa pamilya mo gyud makatabang og dako makapadasig nato nga mabuhi gyud ta. Okay. So, Sir Ronald,
magisgot tag kabahin og mga datos, no? Unsa may mga latest figures karon in terms of breast cancer cases dinhi sa Subo? Oo, sa Metro Cebu for example sa tuig 2011-2012. So ang matag tuig na ay mga sobra sa 350 ka mga babay ang bag-o nga ma-diagnose ini nga sakit. Unya ako I think Unsa man ni sir kanang nagka-increase based sa ato ang nagkataas. datos? Base gyud sa nagkataas gyud siya kay kung atong mahisgutan katong tuig up to 2007, 2003 to 2007, 250 raman matag tuig ang newly diagnosed nga mga cases. Okay. Karon nga 2011-2012 nga period 350 kapin naman matag tuig. So nagkataas na siya. Pero actually sa amo nga bahin sa mga kining mga advocates gyud og kining cancer dili lang breast cancer kanang this is somewhat a good sign. Kaya ang pasabot ini niya nga ubay-ubay na sa atong mga kaigsuunan labi na ang kababayan nga magpa-check up kay na report man sila sa hospitals. So nanay magpa-check up gyud. Ang ato na lang gyud kuwang nga kinahanglan pa gyud unta natong mapa-improve pa gyud maayo kay sa kini manggong gamay pa kaayo ang ma-diagnose sa early nga stage. Kasagaran pa like sa matag na po ka mga babae nga na-diagnose og cancer sa tutoy, 7 ka buok ang late pa nga stage pagka-diagnose. So, tulo lang ang early nga diagnosis sa first nila pagpa-check up. Ang atong gusto nga mahitabo gid unta nga mudaghan gyud ang early diagnose. Okay. Kay bahala nagdaghan ang ma-diagnose ini niya kay in the first place sa nahisgutan ni Doc na siya yung mga prevention pero ang pinaka numero 1 nga risgo dili man nagreto malikayan like ang pagkababay mao ni numero 1 nga risgo magkadako atong edad dili man nato mapugnan ang edad na to bisag pag dili ta mag-celebrate atong birthday mudako man gyud mutaas niya mao na siya yung mga duha ka risgo nga dili malikayan nato pero ang atong gustong mahitabo gid unta nga daghan ang ma-diagnose pero kinahanglan sila nga ma-diagnose early nga stage. Okay. Kay maura gyud ni siya ang paagi nga daghan ang mo survive sa atong mga kababayan. Sir Ronald, matod pa nimo ang target gyud nga mudaghan pa ang kaso nga sa early. Sir, unsa may gihimo karon sa Rafi? Unsa may mahimo karon with sa Rafi nga matubag no kining pagtaas sa kaso sa breast cancer dinhi sa ato ang sa Sugbo, sa nasod. Napabay mahimo sir ang Ang Rafi. una ang atong programa magid ang thrust sa program gid sa Eduardo Aboitiz Cancer Center. Ang kini magid atong gitawag og cancer prevention and early detection. Okay. Nya, So diha kita nagtutok. Oo. Ang usa sa gyud sa atong mga kalihukan is moadto ta sa mga kabaranggayan or sa mga LGUs sa tibuok probinsya sa Sugbo para maghatag og libre nga breast og cervical nga screening pagani. Gawas ana niya mohatag sa tag-ayuda sa mga indigent nga mga kababayan or even sa mga lalaki. Pero sa mga kung mahisgot tag breast cancer kay sinahisgutan na ganina ni Doc Francis mga 99% gud sa mga kaso mga babae manggod ini niya. So mohatag tag-ayuda sa mga indigent nga mga babae katong mga pangidaro nag 40 anyos pataas pwede tag mo tabang para sila mamammogram. Okay. Pwede mutabang ganita katong mga babae nga kinahanglan sila og i-biopsy. Like kung naanay gyud mo advise ang doktor nga kinahanglan nato i-biopsy kung naay bugon nga nabantayan, mo tabang sad ta. Kita mo ay mo bayad para ma-biopsy ang mao nga babae. Another thing kay kung ma-diagnose og early nga stage of breast cancer, kita mo hatag ta og ayuda, kita mo bayad para maoperahan ang mao nga pasyente. Pero ang For early ha? Early na siya Atong up to planuhan. stage 2B. So mao gina atong murag gibuhat sa for the past pila na I think almost 30 years na gani kay ang programa mga 27, 28 years na gyud ta nga naglihok diri sa tibuok probinsya sa Sugbo. In fact,
ubay-ubay na gyud na atong mga pasyente gani nga natabangan. Then mostly ana nila mga 80% sa atong patients are actually breast cancer patients. The good thing karon kay ubay-ubay sa gyud. Like karon lang nga tuig tigtuki tats. I think ang tanan nato nga mga breast nga patient sa karon nga tuig nga natabangan, hapit na sila makumpleto sa ilang treatment. Okay. Kasagaran gyud na kumpleto na ang uban lang katong mga bag-o pa nag-start ba. Pero kasagaran sa mga nakasugod early this year na kumpleto gyud ang ilang treatment. It's because kay naa naman gyud daghan sad nga programa. The good thing sad ini niya kini like for example labi na katong mga PhilHealth card members. Kay naa kini atong gitawag og Z benefit package. Unya ang kining Z benefit package will cover only katong mga early diagnose nga cancer. Labi na kining breast cancer. Sir, asa man ta kung naay mga kaigsuuna nato no nga naay mamatikdan or baka naanag yun nila ang maong confirm nga mao na lang mga sakit. Sir, asa man ta mo duol kung mangayo man tag assistance. Apan tubagon na nimo Sir Ronald no. Human lamang pipila ka mga mensahe ug dugang impormasyon. Kay baba mo nga dunay balaod nga nagpaluyo sa katukuran sa Breast Cancer Center sa Tibok Rehiyon sa nasod. Tumong sa Breast Cancer Center nga adunay pasiunang pakigbatok sa breast cancer. Ang sentro kinahanglan adunay mga kahimanan ug kawani aron may mangulo sa paghatod og kaamguhan sa publiko kabahin sa breast cancer. Kini si Pagtuki Chrisley naghatod ni ining mga gagmayng kaala. Maayong buntag ania ang mga pinakauwahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Di pangandaman karon sa Commission on Elections kun COMELEC ang subling pagpahigayon sa mall registration alang sa mga botante sa katapusang adlaw karong umaabot Oktubre 31. Ipadayag ni Provincial Election Supervisor Lionel Marco Castellano nga gawas sa ilang pagpangandam sa pagsang-at sa Certificate of Candidacy sa mga mokandidato, nangandam usab sila sa posibleng mall registration. Nimando usab si COMELEC Chairman Andres Bautista nga i-prioritize ang mall registration sa mga lugar nga adunay malls. Dugang ni Castellano nga katong mga lugar nga walay mall apan adunay covered court ug duol sa buhatan sa COMELEC posibleng adto ipahigayon ang registration. Gidasig sa Commission on Elections kun COMELEC nga mosalmot ang mga kababayen sa pagpapili isip kandidato sa umaabot ni eleksyon sa sunod tuig. Subay niini ang opisyal sa lokal nga panggamhanan ni pahigayon og duha ka adlaw nga Gender and Development Seminar on Women and Elections didto sa Social Hall sa Kapitolyo. Kini aron sa paghatag og dugang kahibawo ug kumpiyansa sa mga kababayen aron magpapili sa umaabot nga eleksyon. Matod ni Provincial Election Supervisor Lionel Marco Castellano, ang maong seminar lakip sa programa nga gipanguluhan sa COMELEC sa paghatag og katakos ingon man kahigayunan sa mga kababayen sa pagpapili isip kandidato. Subling gipangandaman karon sa lokal nga panggamhanan sa probinsya sa Sugbo ug National Organizing Committees kun NOC ang Asia Pacific Economic Cooperation kun APEC meeting alang sa subling panagtigom karong umaabot Oktubre. Si Ambassador Maria Angelina Santa Catalina sa NOC nagkanayon nga sa Oktubre 8 ngadto sa GIS ipahigayon ang panagtigom alang sa Transportation Ministerial Meeting ug sa umaabot Oktubre 12 ngadto sa 14 pagahimuon Energy Ministerial Meeting. Sa niaging adlaw gisusi sa NOC ang palibot sa Kapitolyo tungod kay didto paghimuon ang welcome dinner alang sa Energy Ministerial Meeting. Dugang ni Catalina, ang Kapitolyo usa ka historical nga dapit diin mauna kini ang tukmang panahon aron subling pagpausbaw sa turismo sa Sugbo. Ug mao kadto ang mga balita sa kalambuan karong semana. Kini si Pagtuki, maayong buntag. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Sa uban ng laboratory. Okay, mga igala, balik ta no. Sa di pa nato ipadayon atong pagkikinabi sa atong mga bisita, tugutin ako sa pagbasa sa atong tampo sa atong mga kaigsuunan sa atong Facebook page, ang atong pangutana, how can you show your support to patients with cancer? Matod pa ni Migila Gokotano, ningon siya nga, alang kanako, those persons need special attention. Show them how we care and love them. Give more than enough time to be with them.
Listen every word that came out and comfort them always. So matud pa ni Mamigila Gokotano. Unya matud pod ni Jason Murata ningon siya nga one way to show support is being there. Don't avoid the person because you don't know what to do, how to help, what to say or what not to say. You don't have to go big. Make a monster commitment or launch a huge care campaign to do something. The presence is what counts more, no? Ang kanang pagka-anaa nga magpakita ka sa imuhang suporta, no? O sana kapamaagi. Matod pa ni Jason Murata. Okay. So, kanang bahina. Sir Ronald, sa pagbiya na to, kaganina, sa atong commercial, ang pangutana, sir, unsaon man, how can breast patient seek assistance? Oo. Una yun siguro katong nahisgutan ni Doc Francis, ang kini magong help should start sa kaugalingon. Nga ang mga babae, basta babae ka, magsugod gani og 20 anyos pataas, magsugod dito ta ka nga ma-aware ka sa imong tutoy. Magsugod diha. Kung 40 anyos pataas, kinahanglan jud ka magpa-check up matag tuig og annual nga mammography screening. Labi na katong wala pa jud kay mabantayan. Katong dili pa nimo wag jud kay mabantayan bisag unsa naghikap sa doktor or sa imong kaugalingon. That's the best time nga mag-screening man gyud sa. Ikaduha is para sa mga babae nga like naay mabantayan, for example, mabatyagan, unya i-advise sa doktor nga kinahanglan man kang normally is maingon ang doktor kinahanglan natong i-mammogram. Usahay i-mammogram og breast ultrasound. Usahay maingon gid ang doktor nga ato ning i-biopsy. Now kung wala tay igo nga kining financial nga kuan ba nga ikasuporta para ka maka-undergo or para matuman nimo ang gi-advise sa doktor, pwede man kag muduo. Like in our case, muhatag-tag ayuda para sa mga indigent nga mga patients. Especially for screening or diagnostic. Kaya mo gina atong trust sa IJAC. Ikaduha is, para sa atong mga kaigsunan, like sa Cebu City for example, naay kining champ nga program sa Cebu City, mutabang man sad ni sila og kanang mga screening or diagnostic. Labi na og kanang ma-hospitalize. So, naay mga para sila maka-undergo sa ug unsay gi-advise sa doktor. Og maghisgot ta ini nga sakit, the best time man good unta nga ato ning kinahanglan ma-detect. Katong nga time nga pinaka-weakest pa ini nga sakit. Unya kung maghisgot ta og cancer, ang pinaka-weak ini niya nga period man good is katong pinaka-ubos gid niya nga stage. So mo tong nahisgutan bitaw ni Doc Francis kaganina nga kung the best time nga mag-screening gid unta ka katong wa pa kay nabantayan. Kay kung naay ma-detect sa mammogram nga dili nimo mabantayan kung katong clinical lang or self nimo nga examination, most likely ana niya early gyud na siya nga stage. So naatay daghang kaduolan gawa sa IJAC, makapili mo moduol sa kining inyong LGU kining sa atong sa Cebu City Champ ang tawag ini niya nga program kay health man gyud siya or medical assistance man nga program sa syudad. Ang sa mga lain nga mga LGUs moduol ra mo sa kining atong gitawag og municipal provincial social welfare office naa sila ikatabang. Even ang province na ay programa kagahapon didto mi sa PIO office nag media forum gipahibalo sa kining sa provincial health officer nga ni attend ato niya nga mutabang ang probinsya para sa mga taga Cebu nga ma-diagnose ini niya nga sakit na mutabang kuno sila og usa ka cycle nga chemo sa mga kuan. Unya ang PhilHealth katong hisgutan ganina kining Z benefit package dako siya gitabang para sa mga early diagnose nga mga cancer nga patient. Dagko kini og coverage ang Z benefit package. Mao ni kinahanglan sa gyud nato nga ikuan gani i-capitalize kay kung late nga stage dili naman kamo qualify niya nga programa sa PhilHealth. So mas maayo gyud nga sayo. Early good siya. Okay. So Ronald, no, sa pagkakaron, no, natay gihimo nga mga kalihukan nunot nining pagsaulog nato sa breast cancer month or pink month, no, sa bulan sa October, sir. Unsa may mga tumong og tuyo nining maong awareness, no, diha
sa breast cancer unya unsa man ni karon labi na gyud kining ato ang pagabuhaton karong hapon no? Yes sir. Ronald, go Kini siya atong gitawag karong hapon na diya sa open ni siya tanan among giawhag atong mga kaigsuonan nga mukuyog, mulakaw para ni sa atong mga mahal sa kinabuhi, ang mga babae nato sa kinabuhi sa atong lola, atong inahan, asawa, atong mga igsuon nga babae, atong mga anak, even tanan nga mga babae nato nga mga kahigalaan. So kini ang tuyo og tumong gyud ini niya is para pag-popularize sa tulo ka mga paagi to detect breast cancer. Una, katong gihisgutan ganina nga breast self-examination or breast self-awareness. Ang babae magsugod pangidaron 20 anyos pataas, kinahanglan gid untang mag-check sa ilang tutoy matag bulan 7 to 10 days after sa iyang regla. Ikaduha is magsugod 40 anyos pataas katong atong gitawag og annual clinical breast exam. Og kini siyang atong gitawag og annual mammography screening kay base sa mga pagtuon or base sa experience sa mga developed countries kung ma-perfect ni natong tulo ka mga paagi pag-detect sa breast cancer while daghan gihap unta ang atong mga kababayen-an nga ma-diagnose og cancer at an early stage unya daghan atong mga kababayen-an nga mo live with or mo outlive ining sakit nga gitawag og cancer sa tutoy. Dili gid unta mamatay ang atong mga kababayen-an kung ma-diagnose ini nga sakit. Di kan live, di kan outlive ini niya nga sakit. Sir Ronald, sa di pa atong mga hinapos nga mensahe tugutin ako sa pagpahibaw no kining mga importanteng announcement. For your seminar and training needs, contact Eduardo Abitis Development Study Center at 35 Lopicina Street at 418-7234 Local 108. It has function rooms and plenary hall with Wi-Fi connection. Eduardo Abitis Development Study Center, where a meeting of minds takes place. To promote pride of place and encourage community initiatives and people participation in the barangay, Pagtuki has a new segment called Barangarbo. In Barangarbo, Pagtuki will have its discussion within the chosen barangay and impart the necessity of people working together for their community. If you want us to feature your barangay or if you have another outstanding barangay in mind, contact us at 418-7234 Local 542. Tuman Cebu, pwede kaayo. Hangyo namo sa mga driver, tuman sa traffic rules and regulations. Punong sa jeepney stop lamang, subay lang sa inyong lane. Walay paugatay, sunod lang tabay. Ayaw himua og parkingan ang dalan. Ipatanaw ang tambutso sa inyong sakyanan kanunay para paglikay sa smoke belching. Kung naay lay disiplina sa dalan, ang tanan sigurado nga ang traffic maminusan. Hangyo lang mibay, pwede kaayo. Tuman Cebu, pwede kaayo. Limpyo Cebu, pwede kaayo. Hangyo namo kaninyo, ayaw ilabay ang inyong basura sa dalan, kanal, imburnal, ug mga sapa, kay hinungdan sab kini sa baha. Kung walay basurahan nga makita, isulod sa bag o sa bulsa. Ayaw pataka og pangluwa sa dalan, ayaw pataka og pangihi sa dalan. Limpyo inyong kaugalingong tukaran, kung walay nagkatag nga basura sa dalan, pagkahapsay gyud sa panghuna-una sa dughan. Hangyo lang mibay, pwede. Limpyo Cebu, pwede kaayo. Usa ka pahinumdum gikan sa MCDCB kon Metro Cebu Development Coordinating Board sa Ramon Abuetis Foundation Incorporated og sa Abuetis. All right. So nining bahina mangayo mi sa inyong hinapos nga mensahe unya mo sang gipadangat no ang pagpasalamat kaniyo unahon lang nako si Ma'am Helen. Yes ma'am. Salamat kayo sa imong pagtambong na mo karang butaga din sa to ang programa. Daghang salamat sab sir. O kaning kapasalamat sab ko sa Rafi Foundation sa pagtabang sa kuha sa akong mga operations, sa akong lab test, pati na sab sa alo nakahatag bud sila sa akong tambal. Sa alo sad. O kay sa una wa mang nagapalit ko sige nya naapoy mga cancer survivor nga gitabangan po daw sila alo mo tong hinduol ko. Okay. Muna ko mosulti. So ma'am, salamat pag-usab ha sa imong pagtambong na mo karong buntaga. Og salamat sab sa Daila Station. Okay. Unya, yes, kanimo Ma'am Cristita, dagang salamat kayo sa pagdawat sa among imbitasyon nimo dinhi karong buntaga. Daghan sad kayong salamat sir. O ingon man magpasalamat kog dako sa Ginoo nga nakaabot ko dirin dapita. O ingon man sa Rafi nga maoy nagtabang nako sa akong operation last June 2000. O ingon man
akong iawhag ang tanang mga babae nga magpa-check up gyud kay aron maditikan dayon nila og maayo sila kay nindot man gunang maditikan nimog sayo kay maayo pa man Dako ang tsansa. dakong tsansa kaysa late na wala na yung panahon nga murag 50-50 na lang ka nga mabuhi. Oo. So, Daghang kay salamat sa Rafi. daghang kay salamat Ma'am Cristita pag-usap and God bless, no? So mga higala, sa di pa na ko ihatag ni Sir Ronald, again ako mong gidapit no sa 3rd Mega Cebu Month Awards Night. Karon na siyang hapon mga higala, size sa gabi dito sa Plaza Independencia human sa atong parada sa Moonwalk, no? Nga karong alas 5 diha sa Plaza Sugbo. Yes, Sir Ronald, unya ay kalimti, no? Ang mga angay na mong ipahibaw. Yes, Ronald. Okay. So karong hapon sa nisgutan ni Tatsa manglakaw ta or ta mag-abot sa Plaza Sugbo sa mga alas 5 hangtod alas 5:30 sa hapon and then maglakaw ta padong sa Plaza Independencia. Nya karong October 8 day natay gitawag og breast cancer nga forum ato ipaygayon sa Eduardo Abuetes Development Study Center sa Plenary Hall sa kuan siya sa Lupis Haina Street across sa Casa Gorordo. Buntag alas 8 hangtod alas 11:30 sa buntag open ni siya sa tanan labi na sa atong mga kaigsuonan nga naay mga membro sa pamilya nga naigo ini nga sakit. Sir Ronald, Ma'am Helen, Ma'am Cristita, daghang salamat ninyo pag-usap, no? Sa inyong invitasyon sa pagdawat sa mong imbitasyon. May galawa na kita yung panahon og dinhi natapos atong tulumanon sa ngalan na lang sa akong kauban si Miss Chris Pavillar ato ang program manager kang Sir Chris Rimonde dinhi sa DYLA sa technical ug kang Ma'am Carol, kang Ma'am Dumi Chua atong Chief Operating Officer sa foundation. Mayon lang ko hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw istasyon. Mayong buntag mga Bisaya. Kahibaw ba mo asa nga syudad sa Pilipinas adunay labing taas nga kaso sa breast cancer niadtong tuig king? Ang syudad sa Muntinlupa mo'y natala nga adunay labing taas nga datos sa breast cancer dinhi sa nasod. Kini si Pagtuki Chrisley nagatod diining mga gagmayng kaala. Ang Eduardo J. Boitis Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Boitis Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Boitis Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Og dini madapos kining tulumanong, pagtukining tulumanong, pagtukining tulumanong, pagtukining tulumanong, pagtukining tulumanong, pagtukining tulumanong, pagtukining tulumanong.